Hello everyone! Welcome back to my channel. This is Katrina, barefaced. So, muna siya kong naong oy makeup. Today we're gonna do a get ready with me, or like ako ipakita sa inyo ang go-to makeup. Magbisaya ra dayta karon kay last time nagbisaya ko nga vlog, akong amiga nga si Era. Hi Air. Ana siya pinakonyo ko nuto kay ako ni sagol English. So today, karon atong suwayan nga magbisaya ra gyud ta. Unya, nganong mag-makeup man kay wala na jud ko laing lingaw diri. And ang akong amigo, si Jose, ana siya agsadinha nga, sige lang, ibutang lang gud sa imong title nga, watch me do my boring makeup. So, ana, kung ganahan mong matanaw, please do keep on watching. So, muna siya akong makeup pag na ako sa Paris, or actually bisag na argo ko dire, but most of the time ang nasa YouTube makita nimo is Parisian look man. So Parisian ko na ta. So before anything else, si Bisayaan ng before anything else, ay hata magsugod sa tong makeup, pagbutang gyud tag sunblock. Importante yun ang sunblock. Nya kung sunblock nga ginagamit karon is kani siya. It's a mineral fluid, very high protection, SPF 50. So normally pag SPF 50 ang imo ang sunblock, medyo na siya white cast. So nakakita pa jud ko dapat daw ang the amount of sunblock nga imong ibutang is kanang duha ka fingers nimo, duha ka tudlo. So wala siya tumbuhaton karon. Nya kani sunblock nako mo na sad ni siya ako ang murag base. Pero siya foundation. Makita niya later dili ko tig foundation. But sunblock laputi na kay ko. Unsa man ni oy? Sana dani kat. Actually kung SPF 30 ra imo ang sunblock, wala ra man siya white cast, pero mas tindot man gud ng baga imong sunblock. You know, you need to protect your skin. My gosh, di yun tinuod puti ako kung naong ano. Uy, dili man puti akong naong sa samin. Kanang, ari rin na. And yet, don't forget your neck. Wala na. Tinigit ni mauning videohan eh. Puti lang kayo. Oh my gosh. Saan naman taan eh? Wala ba ko nagamit sa kong ring light ha, natural light na siya. Usahay kung muhayag, medyo muhayag. Dili ra okay, parehar ba ng color. Kamusad no? Grabe rasad kay mo. Kung ipaduol na to. Actually na ako murag sa madiri sa pimple na ko last week. Sige lang, mao naman ni siya. So man ni nato. Pinataka ra jud niya akong makeup ha. So magsugod ta sa akong kilay. Magsugod mo jud ko permis sa akong kilay para na ako'y proper base char sa akong nawong para kung proportion ba or di. At the same time, ug magdali-dali, okay na. Basta naanay kilay, pwede na jud mulakaw. Bitaw. Karon, akong ibutan sa akong kilay is kanirang brow mascara from Anastasia. Di na ako mag-drawing. Kay actually, diri sa France, the simpler your look is, the better. So, simplihan ra na to. Dili ra man kay ta mag-effort diri mo pa akong ganahan diri kay gamay lang. Although sa ilaa, mas natural gid sa ilaa kay naturally baga naman lang mga kilay. Ako, di man ta gifted og kilay og pilok, so mag-makeup gihapon. Mana siya, mana akong kilay. And then, so mana akong kilay. Diba? Human, di man ko tig foundation or powder, but kung usakay, feel na ko nga, murag stress kaya kung noong magbutang kog concealer. So, magbutang ta og concealer. Ang concealer nga akong ginagamit is kaning NARS
So later, if you'll notice, akong mga makeup is kana mga travel size ra ginagmay kay di man jud siya nako mahurot po, di man ko kaayo gyud ko tigamit og makeup. Masayang ra ba? Unya sakay kung di pud nato maangayan, kanang di nato maganahan later, and palit-palit, masayang. So concealer. Sakto kaya niya akong ginabuhat. May bawaan na ay. Makita niyo yung difference nga naanay concealer ug wala pa. Diba? Diri at least murag nakatulog ko og tarong. Eye bags. Nya diri dako ko eye bags. Sige magkabilar good. Si mama pa, "Yoy nagwapa nang magbilar-bilar." Gilang man na may makeup. Murag dagan kaya akong na-apply na concealer. Hayag kayo, huy ka ng ang light ra dyan ni sa gawas. How dyan ko'y palabot. Dyan ko gagamit sa kong ring light. Kaya abin ako mas natural ang light. Diri sa bintana. So, muna na siya. Nagka-concealer na ta and ang kilay. Next. Actually, dali ra kayo ni tanawa ha. Next, mag-eyeliner ko or di? Eyeliner lang ta. Weather. Gana-gana rasad ni. Ang akong eyeliner nga ginagamit is kaning from Charlotte Tilbury, Rock and Coal Iconic Liquid Eye Pencil. Ag last this September, naman gud may wedding giatinan sa kasal sa amigos ni Ryan. So, namalit ko og kanang makeup kay taod-taod na ko nga wala jud makeup dire. Kay di man gyud kay ko tigpalit. Okay ra man gud diri wala makeup. Unya, pagpangutanan ako sa Sephora kanang eyeliner nga kanang pwede ra nako mas smudge gani. Later ako ipakita sa inyo Nya ana sila kani daw nga eyeliner mo ko ni ginagamit sa mga French girls diri ug siya pa ça c'est très français kana very French ko ni nga eyeliner. So tuo lang pod ta. Dito, so as you can see, gamay ra kay akong gibutang. Di gud siya magkadimao. But then, what I do is, akong gamito ni nga ko ang kaninga brush. And then, ako na siyang ismudge. Simple ra kani akong makeup. Pinatagka ra good. So, ako na siyang ginasmudge sa brush. Ana ra. Tanawa. Wala na ko nag-eyeshadow. Unya. So, man ipagpakita. Dali ra jud kaayo. Imo ra siyang ikuris-kuris. Kuris-kuris may Bisaya ang smudge, no? Diba? Okay na akong mata. Nilahi na sad ang lighting. Sa gawas ra jud nga lighting. Mag-mascara na ta. Dali ra kaayo. Kung na siguro ni 5-minute makeup look. Actually, akong kilay, pwede pa dyan ni siya drawingan og tarong. But, pwede sa lahi na siya nga makeup routine nga kanang. They call it, let's vavavoom makeup with me. Kana mag-night out ko no, or kana mag-date-date nga makeup kana. Mag-effort ta. Pero karon kay, dili raman ta. Para raman sa vlog. So, ang mga French girls, they are blessed enough nga baga ilang mga pilok. So, pwede ra gyud nga dili na gani mag-eyeliner, mag-mascara na lang. Nga kita kay atong Asian pilok, minipis man kayo mubo pa jud. Mascara kita. Okay, so ako ang kamao, di ba? Ako ang ginagamit nga mascara is kaning Lash Paradise sa L'Oreal. And when I apply my mascara, ako ra siyang iana. Unya akong mata ra akong ipilok-pilok. And then, before ko magpitok-pitok, ako na siyang ginapahid. Not pahid, but like,
Close open. Close open. Tawag na magpilok-pilok ko, ana. Para diri siya modikit sa tissue. Di siya modikit sa ilawom sa kong mata. Although smudge-proof siya. Smudge-proof ba tawag, ana? You know, naamagay mga extra. So, ako na siyang ginana. Ay, ko magpiyong-piyong. Piyong-piyong dahil ito. And then, muna to siya, mag-blush on and mag-lipstick na ta. So, una, mag-lipstick ko ay mag-blush on. Kaya ang sobra sa akong lipstick, more pa na akong ipahid sa ako ang aping. So, akong ginagamit is kaning Rouje, Le 4 Rouge Madame Palette. Gift ni siya. Christmas gift ni siya sa ako ang friend na si J Mar. Thank you, Jay. Ako dyan yung ginagamit. Nice iyang shades. So, this is a French brand. And what I normally use is kaning shade. And then, ang application is kanang sa fingers ra. Finger ra. Okay ra ba? Usahay, ganahan ko medyo light dire. Akong butang ni. Ang style sa ilang ni lipstickan dire is mostly, imo rin yung gamiton imong tudlo. O niya, imo rin siyang idab-dab. O niya, okay ra, wala rin problema kung magkalapas-lapas. Dili ra kay na sila arty ana. And mura pa siyang tripuhan ana. Mura ba siya kuan? Effect nga kanang gikan gani ka nakikis. So kung kabantay ka while kung naka-experience ka nga inig ana butang kag lipstick nga human mag-kiss ka kanay lang ginatawag nga French kiss. Mo na siya itsura magka-breaching ana imong simod. So, mga lipstick dire, dili ra kayo complicated ang application. And then, ang ako ang tudlo is naa na may tint from the lipstick. So, mora sa ni siya ako ang gamiton for my blush on. So, ako rang i-point. Di na ko mag-add. And then, muna ni siya. Tudlo ra gihapon. Wala i-brush. You see, it's murag katong sa BLK nga tagline ba, BLK brand ni Ann Curtis nga. Uncomplicated. Mo ni siya ang, for me, very uncomplicated beauty. Now, kung ganahan kag medyo fresh look pa jud, kaning sobra pa jud ani or pwede ra gud mag-add ka. Imong ibutang diri gamay. But that is kung playful enough rasag ka kay. Ako di man jud kay ko playful sa eyeshadow. Kay wala mo ko'y angay. Di kay maklaro sa there is a screen nga nag-blush on ko but in reality, na naman siya gamay. But kay nag-vlog man ta so dungaga na to. Wala na taanig na kuratan. And kabantay ka anang uban nga magbutang sa diri para na ako na tan. Di mo ko tigbutang. Kay tan naman ko. I will not pretend nga, ay, nagka-sunburn ko. Wala kay, dili man ko magka-sunburn. So, wala in ano. So, muna to siya. Muna ta. And, ang mga buhok diri sa France is kanang, tawag ay, muna na sila nga, effortless look ko, no. Actually, ang akong nabantayan diri, ilang mga buhok is kanang murag buhok gani nga kanang the next day, kanang inig human ni magkatog, kanang mga, I woke up like this look. So, since taon-taon na ako nagstay diri, usahay, nanaon sa ako kung buhok ka na gani, ikagabi, mligo, bas on din, sa gabi ko tig style din. Ikatulog na ko siya din, ikabuntag, dili na ko mag-style, mo na din ni siya. So, mo ni siya akong buhok nga nahigdaan. Pero, okay ra gyapon. Man ila ang natural look ko no hay diri. Sa man atong pimple ay sige lang. But anyway, so mo na to siya. I hope nga nalingaw ra sad mo or unsa baron. And yes, so thank you for watching. I'll see you on the next one. Bisous.